Nakisadya si Mayor Sebastian Baste Duterte sa kasaulugan sa Araw ng Tagorano. Ani ang report? Mitambong si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte sa mga kalingawan atol sa selebrasyon sa Araw ng Tagorano ng siyudad sa Davao. Mipasalamat kini ngadto sa tanang Davaoenyo sa dakong suportang gihatag niini sa miaging eleksyon. Ako, kami, among pamilya, gatan-o mig utang kabuboton gyud sa mga tao. Nga kami ginapili ninyo o ginahatag ninyo ang salig sa amoa. Kana dili lalim o ginakasing-kasing gyud ako na ang inyong ginapakita nga salig o loyalty sa amoang pamilya. So usab, salamat kaayo anak gyud. Thank you kaayo. Gawas niini anaa sa mga libreng serbisyong gitanyag sa maong kalihukan, lakip na ang libreng check-up para sa mga bata ingon man sa mga katigulangan. Mibutang usab ang mayor og iyang lanesa aron makapaminaw sa mga mulo sa mga residente sa maong barangay. Adtoa lang yun ninyo inyong barangay, ignamoy problema. Kaya aron ang mga kinanglan tarongon, maghatag og palisod sa inyong kinabuhi, dalan man na, tulay ba na, bisag unsa. Labi na kinanglan og kwarta gikan sa gobyerno, infrastructure aron muhapsay ang inyong mga kinabuhi diri sa inyong barangay. Importante nga inyong istorya sa inyong mga opisalis. Magpadayon paghatag og mga libreng serbisyo sa lokal nga panggamhanan ngadto sa katawhan. Para sa Madayaw Davao, ako si Lawrence Igloria.